Hello mga higala ug mga kaigsuunan. Kumusta kamong tanan ug karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit mga higala igsuon sa Roma 5 bersikulo 8. Roma 5:8. Akong pagabasahon og sunda sa inyong kinabuhi. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kay sa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Akong usbon sa pagbasa. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kay sa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Mukha na nga to karon ipaambit mga higala og mga kaigsuonan, no? So kani nga bersikulo karon mga higala og igsuon sa diha nga kita makasasala pa kita kaniadto si Kristo nagpakamatay alang sa atong mga sala. So nagpasabot ni mga higala igsuon nga kitang tanan gayod makasasala. No? So, ang tao wala siya kakayahan nga muduol sa Dios tungod kay makasasala ang tao, no? Salamat na lang sa Dios, no? Tungod sa iyang paghigugma kanato, no? Ang Amahan. Dako kay tagpasalamat diya sa Amahan tungod sa iyang paghigugma. Nga nakita sa Amahan nga ang tao di jud makaduol, no? Di jud makabalik sa Dios kun sa tawhanon ra jud nga pamaagi dili. Ang tao is nakasala. Buta ang tao, nasalaag ang tao, kaning ang tao sa diin wala nay huna-huna nga mubuhat pa og mga matarong o mga maayong butang. So nagpasabot nga ang tao kung dili manglihok ang Dios iyang kinabuhi, magpabilin siya nga makasasala sa gyapon. So salamat sa Amahan, no? Dako kay natog pasalamatan mga higalaigsoon ang Amahan nga langit nun. Tungod sa iyang gugma nga sa diin kita makasasala ta kanadto. Kitang tanan, no? Makasasala ta. Apan ang Dios maoy nangitag pamaagi, ang Dios maoy nangita og pamaagi nga kita mahibalik diya sa iyang kiliran, no? So iyang gipaadto diri ang iyang bugtong anak, no? Nga mao si Ginoong Hesukristo aron sa pagluwas kanato, sa pagwagtang kanato sa atong mga sala, no? So ang nagwagtang kanato sa atong mga sala mao si Ginoong Hesus, no? Dako kay tagpasalamat kaayo sa Amahan tungod sa iya nga pagigugma ngari kanato. Nga bisan pa makasasala kay ta, no? Walay nangita sa Dios. Walay ingon nga kaning nagbuhat og matarong bisag usa wala. Apan kaning grasya sa Dios nga gihatag kanato kani kaluoy ni, no? Gikaluy-an ta sa Amahan, no? Dako kayo kaluoy ang Amahan nga kita mahibalik usab. So ang tao nga sa diin naana siya sa Ginoo, naana siya kang Kristo Hesus, ginaalaw sa Amahan nga sa diin makatuo siya sa Ginoo. So ang purpose gid ani, ang punuan jud ani is ang Amahan. Di ba? Akong usbon sa pagbasa ang ato karon nga paambit nga bersikulo.
apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. So, dako kay paghigugma ang Dios diri kanato, no? Kay bisan pa makasasala ta, nangitag pamaagi ang Dios nga sa diin mabalik ta sa iyang panimalay, no? Yang gipadala ang bugtong niyang anak diri sa kalibutan. Sa diin aron nga kita may kaluwasan. So, kung wala si Kristo, wala ang bugtong anak sa Dios diri sa kalibutan, wala tay kaluwasan. So, ang kaluwasan naara sa Ginoo, no? Naara jud kang Kristo ang atong kaluwasan. Wala sa atong pundok, wala sa atong reliyon, kundi naara jud kang Kristo Jesus ang atong kaluwasan. Busa mga higala, pasalamatan ta kanunay ang Dios. No? Tungod kay siya nangitag pamaagi, no? May gugmaon, siya ang nangitag pamaagi. Siya ang nagpamuhat sa tanan aron kita mahibalik dia sa iyang balay. Di ba? Kay kita kaniadto nangasalaag, no? Nangawala, nangabuta sa kamatuoran. Walay ning duol kanato bisag usa ngadto sa Dios, di ba? So, unsaon pagbalik sa tao kun dili i-allow sa Dios nga siya tawgon o gamiton sa Dios. So, ang tanan gayod, ang Dios maoy nagapanglihok sa atong kinabuhi. Muna nga, kung ang Dios na may magalihok sa atong kinabuhi, mauna nga sa diin, makahuna-huna na ta sa insakto, makatuo na ta sa kanang matinud-anon nga pagtuo, genuine nga pagtuo, tungod kay ginaalaw na sa Amahan nga mutuo ta sa iyang bugtong anak, kay ang iyang bugtong anak mao ang iyang gipili sa pagluwas kanato. Walay laing gipili, na? Wala niya gipili si Moses, na? Wala niya gipili si Joshua aron pagluwas sa katawan, kundi ang iyang bugtong nga anak maoy iyang gipili, na? Aron kita maluwas, no? So, kani nga bersikulo mga higala igsuon, grabe ang pagpamuhat o ang paghigugma sa Dios. Meaning bersikulo mga higala igsuon, no? Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma, ha? Kanato. So mga higala igsuon, ang tinuod nga una nahigugma kanato ang Dios gayon. Dili kita. So kita mauna nga nirespa na lang ta tungod sa kaluoy, tungod sa gugma sa Dios, tungod sa pabor nga gihatag kanato sa Dios, munang mo respond ta sa paghigugma sa Dios. Susad ta nato mga higalagson, ha? Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. So, si Kristo nagpakamatay, ha? Sa Kalbaryo dito nagbitay ang atong Ginoo didto sa cross sa Kalbaryo aron matubos ang atong mga sala, aron maluwas ang atong kalag. Busa mga higala igsuon, kung ikaw karon may kuan ka sa imong kasing-kasing, ano? Nga si Ginoong Hesus di ay ang tinuod nato nga manluluwas. Pasalamatan nato kanunay ang Amahan ug ang anak nga mo si Ginoong Hesus. Og labi na ang nag-guide kanato ug nagtudlo kanato karon ang balaang Espiritu Santo. Muna nga mga higala igsuon, muna nga ang tao aduna na siya pagsimba, aduna na siya pagpasalamat diya sa Dios, aduna na siya pagdaig diya sa Dios tungod kay kuan ang iyang salabutan, gihikap
o nagpamuhat na ang Dios sa iyang kinabuhi mo nga naa na siya gahin sa pagbasa sa pulong sa Dios, naa na siya gahin sa pagsimba sa Dios, naa na siya gahin sa pagpasalamat kanunay sa Dios. No? Tungod sa bugtong anak sa Dios nga iyang gipadala o iyang gipili diri sa kalibutan kita na ay gawasan o kaluwasan. No? So, mga higala igsuon, si Ginoong Hesus maoy pundasyon sa atong kaluwasan. No? Nagaingon ang Ginoo nga siya ang kamatuoran. Di ba? Siya ang tinuod. No? Wala gayoy makaadto ngadto sa amahan kun dili moagi sa Ginoo. Ano man, tungod kay di ta ka direct sa amahan, tungod kay kitang tanan nakasala, di ba? So mao nga gihatag o gihimo niyang regalo o gift ang iyang bugtong anak, gihatag nato diri sa tuwa karon. Nana nato gihatag na. Kaya kanang pagkataga wala bay namoy giistoryahan nga kana kuha na gina kun gihatag gina siya nga wala bay kaning kusang loob ba nga gihatag sa Dios kanato sa magregalo. Muna nga kaning regaluha nga atong gihatag walay katapusan, di ba? Nga naa kanato dili kani mahanaw, dili kani mga butang, dili kani mga butang ning kalibutan nga mahanaw ra. Kun kani nga gihatag kanato sa Dios hangtod sa kangturan, mag-uban kanunay kanato ang pulong sa Dios. Hinaut mga higala igsuon na pumoy kamay nga nasabtan sa to karon nga gipaambit nga bersikulo. Ang pulong ni Kristo Jesus mag-uban kanunay sa atong kinabuhi. Amin ug amin dalaygon ang Dios.